Nagdebek ko ni ama yan nagusina yan nakandigang sa Timos. Nana itu ko namang udah. Tingin na yan na pengaruh masakan yan. Nana ini pamalairan ako anak bugutaw niyan. Nana Iya magmubala ya na padigang sa Timos. Ini petangang utamang udah na Timos. Taman sa ate sa kanya na inilaya doktoran to ni patay niya nakurang sa Timos. Nah umso di padagang pun. Nino di inayan na padigang sa Timos. Na panugang na padigang sa Timos. Nakagini Timos. Ako tayo ni patay niya nakurang sa Timos. Timos. Ano to? Matang. Sinangan di Timos na. Di obitis di Timos. Anta nagi nga ka Timos sa ragot ay numa di Timos. Nga ka Timos yan. Lapenda kan tipu ragot nama Timos. Ilan pamana di pamana kasasala kau no. Nakagi ako na pumasate. Kamu masa kau? Gue na men ga na tutul. Kata ko. Ana men ga na tutul ay sa barko. Kau to. Mana penggaling nga nguto sa ito Timos. Miyal kebesiran na tamani man na penggaling. Kau to. Di mapasado. Dia lagi di ka Timos ko na raga. Manto ako man na kunaga tutul. Toto. Kakipasadi yan gumaling na bagay na dunia. Bagay na dunia. Gena. Ya di ka tutul to. Ana di rumarana. Para dia ya pamakukuan. Oy. Dipakai sa ko muna na may tuwi ka timo sa raga. Tanay man to namya ka timo kagagi. Ang galing. Katigi mo katim apenda ka mucu na matimo sin. Ama tipu apenda kan tipu jangan para raga na pala matimo. Na cuma sa timo na si ku. Oy. Siap tu. Ano man ka pagkuha mo? Kami ang pagkatekunian na. So Makaya bekas. Lagi timo sa raga. mga atak siranan niyo gina. Benar. O parang Oke na so man sa Timos na siya mamili sa Cavite. Ang tabuti na di pangwan na. At puntar na. Nakatagusig. Na may to ka na piya ka tiyan nila sa iga. Na madasig na tumig na siyusui na. Na mati mo na timo. Nayakap po mo sa taro. Nailadaro madas ang utak ka bulan yan. Napi ka begrauran. Nadigat no. Namiga ka pa na katagol lagi namanya tuh. Oy, gitu pa man tagam. Kuya oy. Gila sa to ada bakuan no ada panamakuha. Napi ka begrauran nami tatambak nadigat no. Nanani kay panik yan saga ka pamaripain. Na ini ka TV nga may tagwing na. Ini kay Timos na kon sa Tinola. Tinola. Namimboya mi ataw na na Tinola. Ya mimboya Tinola na mi apya ka pagil pang. Wow. Allahu Akbar. Tinola. Dia makato sa piagi mi amano kay ko na aliw dinga. Dia makato sa piagi mi amano. Ni halangan. Sa kaula ko tay labi. Sa kami nagasati mo. So kini lawi bite. So mano ka Siran. ayap na mi ako mi na so kalibutan. Nakauto sa mga sikta no. Kupon sila na tumipad. Ana pating sa. Paman na pating si. Udi kami pelolo ka. Para baka kabinaw ra ka udi ka. Ako sa waray disan, ano kami sa tampar mo. Alas 8 kaya pigo ni alas 9. Kami kadagdagal sa manuto ako ano, mga midodor yun. Dito sa tampar gitu. Ako tayo ro. Nakauto sa mga tatay na mga shit. Sa mga papasay nga pa mga Roma. Mga nga dua talong pata karomera. Ado mo namang udah nagdebek ko ni ama yan nagusina yan nakandigang sa Timos. Nana itu ko namang udah. Tingin na yan na pengaruh masakan yan. Nana ini pamalairan ako anak bugutaw niyan. Nana Iya magmubala ya na padigang sa Timos. Ini petangang utamang udah na Timos. Taman sa ate sa kanya na inilaya doktoran to ni patay niya nakurang sa Timos.
Nah, umso di Padagang pun. Nano di inayan na padigang sa Timos, na panugang na padigang sa Timos. Nakagini Timos. Ako tayo ni patay na nakurang sa Timos. Timos. Ano to? Ano matang? Sinangan yan. Di Timos na. Di ako beauty di Timos. Ako takurang sa Timos. Mata ng mga datoy, mata ng mga datoy mamay. Kuya yung mga bonato. Di laban. Tutul sa. So ini panguyate Maulana Arafat. Ay napsing ka sa video. Ano nakakataon naka Nga. para makadakala views yan. Aso tigi Maulana Arafat. Api anda kan tigin naman to sa mga na palid na agamaon. Palid na tigin agama. Pure. Ha? Tapos Nada gitu, ini barat na lagi dito mambutigin na ni hospital mama. Oh. Na ini siya sa doktor na tigin na tanin ni patay niya. Tigin na kurang sa timos. Yo doktor. Tigin na ini ko kurang sa timos. oh ini berat tender daw sa agama. Si ate tinggal lang sa kumpanya na muntod na timos, na tuminag na timos. Ha, namiga na timos. Di ba man kurang sa timos? Api tigin muntod na timos, tuminag na timos, edi timos. Antara tigin mo, api tigin anda ka sumangor na agama. Di apa agama. Di agama. Tanong topic man to na about sa Timos. Ini patay na nama ada ko agama. Ini patay na naman ako agama. Ano, mata. Benar no to. Ay ako na ni sa parwagama nang uto akan duguli sa manok. Ah, Ah, duguli sa manok. Duguli sa manok. Ano bitiruan ada? nagpaparinig lang. Sa minugli. Dapat na pangasinangan yan. Adi guys, na ya. Guys dia kan. Mapene. Gid man na rin so marataw langon alungan. Marataw ba langon ng mga. Di gas ako sa kanya Agin. sa pigo kami agagawi saya. Na mayaw, pag da mami ko ragat. Ya titi kami simisin bisa kita di buray. Namiat cimpon. Kira kami pitay kayo ragat. Ya cimpon yo to. Nanay man to na matanggap man. Nalin na gusto puruan kita. Oh, na kugutsan na gira tanto na matangan na kugutsan na gira mayaw duman. Dia nga manusia na ino apa sa mga malaikat na sumiyang kasi na nubo madu. Oh, bamad na kaya manusia. Dia makasamok. Sama. Uy, kam tiro na ko nasa satiman ako na kamanok nagit na pa kadun yan. Mata no. Itu kara. Opo matigim man ka makada kala manusia ko dunia di mihal nga jo manok. Wala to na kaya pali ara ka to kaya ko takan. Ano ba marang ka? Kuan, dumi di kita nakapat ta. Ano si? Kapat ta. Marang ka na anak. Yan so kapat saraga to. Ginasugat na makata na miya ko kota. Miya ko kota pipi. Padipad na ako Timos saya. Kaya timos ano. Kaya ino kan na pagkuha na. Sa Lominio so mga ibulaga. Are. Imam, Lominio so ibulian. Kaya to kawan ada ibulian. Kau to sa mga dato Imam Tano. Mga shik, kau to sa mga vlogger sa Ripag. Di pagis kusay go. Mialogi sirang panay siran video na nada siran makatam sa tero naraga kau to siran. Gumagagap siran. Kaya pagpigo nila nakapi. Oh, kau to. Leni betiran na lango na ya paligi daragat. Nada siran deran sekuwa mapasaragat ay. Muli nga amin nakabetrip siran. Da siran mapasa makapigo. Nah, kau to. Matanggo ko na ti Dato Imam. Tanong Sheikh Tano, udah matano si sa Batangas, pedisi ko mga Sheikh Tano, mga ulama. Kaya kataw mo mayaw na sa apoy. Tano sa Batangas. Alira init pa kayo soigo. Koto. Hindi man ako sa maranaw. Ano ta pingiro sila na pa kayo ka sa mayaw eh. Sa mayaw eh. Ano tumpo kayo na mayaw din. Ati mayaw na ipo kayo nga pan.
Kami do bisa susu na marano yari. Basta merana. Ano ti sa mayaway? Ati mayaw nino nga po kayo. Pakayaw ka na matagaway. Yun to. Pakayaw. Yun ti tama ka po kalapyat. Hindi tama. Namanguta pa kayo ka sa mayaway. Mayaway na. Mayaw na ipo kayo nga. Tara, ay pakalapya taon, pakayo ko sa matanggaway. Oo. Ah, kauto. Hindi, Oo, gitu ya po kalapyat ya. Oo, kapag ito mayaway, kasi mayaw. Hindi matiyak, tayo ka sa magera na. Sa Tagalog na magpainit kayo ng tubig. Makatatamasor ka, Kristya. Naman eh. Magpainit kayo Magpainit kayo. ng tubig. Pure no. Tagalog to. Nanakami. Maranaw niyan. Marano, Di ka, kayo sa mayaway. Epig min yan na mas correct sor ko basiran. Ah, Tagalog. Magpainit kayo. Naskita no napakayawan no pakayawan no. Sa mayaway. Sa mayaway. Tagalog na magpainit ka ng tubig. Ikaw to, correct ko to magpainit ka ng tubig. Na sor kita no kaya subran. Dap may suratan namin kaya manan.